Labang kanay kay kana na ay nikuan mo ko sa ba Adi mo. probinsya sa kana lang kung mo interview sang nanay. So may magsugod ako. So maadtong adlaw sa probinsya sa Bohol. Ano ang nanay nga gwapa sa ano saba kay kuan. Kaya nag-birthday ni gapon si Ja pila edad mo nay? 85. 85. Mm. So matod pa kuno ni nanay nga sa una sa elementary pa siya kunoy miyo sa ilahang room bawa pa po ni mga hambog. Mino. Di tinadana na gara-gara niya. Ano kuan tinadana niya. Anza Hindi. ag ano katawa natin. Ano katawa kay Yapi matulog mo sa province. Nag-record ko. Ja, matod pa ko na nga siya kunoy madyo ko sa English sa una sa elementary. So aning pa English no og kana na ay para sa na. Ano na adawa di lagi wala lagi. So kisa may mga bisita ko nung mo na igapon sa imong birthday. Ha? Birano ra. Tiri. Morning. Ang nanay nga ingat taw unod sa si Salay kunoy sa una. Mada ko sa una sa queen sa kuan. Kanang may mo sa Miss Bohol. Miss Philippines. Anza kayo wala wahi mo may truck sa una kay kagong masakay man eh.